mga eksena sa mga lihim ni Orduha, gitulis ni Onyx kauban ang bounty hunters ang usa ka bangko din ilang nasayran nga aduna kini usa sa mga hiyas ni Orduha. Kanunay gipahinumduman ni Maestro Mario si Agent Greg nga bantayan pirmi si Crystal ug si Jem. Si Jem nakakita sa ngalan sa Dan nga maghatag kanilag senyales sa pagpangita sa mga hiyas ni Orduha. Magmalampuson ba ang bounty hunter sa ilang pagkuha sa laing hiyas ni Orduha? Kining tanan atangi sa mga lihim ni Orduha pagkahuman sa 24 oras. Samtang sa Hearts on Ice, nagtinguha gihapon si Ponggay nga mamahimong usa ka figure skater champion aron nga makabawi sa napakyas nga pangandoy sa iyang inahan nga si Libay kaniadto. Ug gumika niini, gi-enroll siya sa iyang amahan sa usa ka figure skating coach. Samtang si Libay padayon gihapon nga naghilak sa iyang kagahapon ug niabot ang panahon nga sila nagkakita pagbalik sa iyang kaatbang sa figure skating kaniadto. Unsa ka ang mamahimong reaksyon sa duha? Ang niya sa Hearts on Ice human sa mga lihim ni Orduha.